Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa gugma. Oh, may sakining na paingon din eh. Matago ko. Basin ko si Arnel na. Ay, anak ko, nagkatuban. Kahit sa masagbot ini. Aray, ito na. May labay ng sakinan nga akong ikasukat. Aray, nasakit sa akong batang. Noon sa naman nun akong kinabuhi, oy. Si Lily yun ang kaingon din ni tanan. Siyang yun. Unsa man ka, Belyo? Dili pa ka matog? Di nam ko katog, Miss Ibon. Kaya basig manawag si Sir Arnel ako. O doon ay ipada sa ospital. Sa kalas taas, Miss. Og nanong pasakon man kuno nimo? Mag-unsa man sad kuno ka dinis gawas, ha? Ako kan magpahangin. Unsa man, Belyo? Imong gipahibaw si Arnel nga milaya si Lily? Oh, misig ka man gud ang mga mata nimo. Imo sing gitawagan nun sa? Oo, Miss Ibon. Bugo! Uy. Sakita sa niyong manulti. Uy, Miss Ibon. Kaya tinuod man bitaw nga bugo ka? Nga nang imo man taon sing gipahibaw. Natural man na. Kaya ako masing amo. Unya, iyam ko gipapauli din kay ipacheck si Miss Lily. Unya, ako man nakita ang Melaya ako ging report niya. Panuway ka! Uy. Klaro na kaayo nga paingon na to din, Belyo. Mao gid may tabo, Miss Ibon. Na gani gid ay. Huwag yung talibag. Si Sir Arnel na paingon din eh. Ayaw na pagtingog diha, ha? Ako na'y bahala ni Arnel. Bilyo, asa mo pa yung si Lily? Wa din mo siya masugati, Sir Arnel? Wa, O ba sila kabantay to sa imong pagpadung o nakatago? pero nga nang iya man yung gibuhat ha? Nga nang milayas man siya. Ambot lang, sir. Pasagdi lang ko siyang mulakaw, Arnel. Tungod kay dili siya angay nga hatagan og bili. Mahimo ba, Ibon? Dili ka mag-apil-apil sa among kinabuhi. Kinahanglang maapil gid ko, Arnel. Tungod kay concern ko sa inyong kinabuhi. Labi na gid. Gusto na! Gusto na! Bilyo, Sir. tabagi ko sa pagpangita ni Lily. Magtagsatag sa kinan, sir. Magtagsa ta. Tagsa-tagsak yan na. Dali na. Yes, sir. Arnel, pasagdi na lang tong asawa ni mga mulayas, good. Total, wa man sa to sa hinungdan nga pagkaasawa ba? Kiunsan mo sa Lily. Arnel, Kiunsan mo! Arnel, mahimo pagbuhian ko nimo. Arnel, aray! Arnel, gisakitan ko! Bago na ako o ikaw? Ampo lang. Nga makitaan kong akong asawa, Ivon. Panuway! Bisit! Iyag yung pagitaon ang call girl niyang asawa na. Pero kinahanglang pugnan ko una ang akong kaugalingon. Nasuko siyag maayos sa paglakaw ni Lily. Ipahimutan kog maayo ang akong sorpresa alang ni mo, Arnel. Gamiton ko sa hustong pagkagamit ang akong ebidensya sa pagkakundatan ni Anang Lily. Murag, layo-layo pa manggipos lungsod. Kaptos ko mga garas, uy. Nakanam na kamingaw din napita. Naam din. Gamay tindahan sa unahan. May mga tao. Anak ko mangutana ko na. Doon na ba ko'y masakyan ng motor? Mga sir,
Maayong gabi eh. Hey, chicks, Ah, dili ko chik sir oy. Minyo na ko. Kuan ay mangutana lang ta ko kun kada bang do na bay habal-habal din kay magpahatod ko sa lungsod. Marami ka rin. Mga balabal driver, mami. Kami na balabal Ay salamat. tingog na Tabangi mo. ko ninyo, sir be. Dili. Tuwan na mo, gibili na mo motor dito. Dili. Ah? Dali. Sige, magsunod lang ko ninyo, sir. Tagadiin ka, day. Taga-syudad yun ko, sir. Kuan, ay. namakasyon lang mi diha ng rest house sa unahan ba? Ay, mo ba? Hay mangin yung motor, sir. Naanang loyo ng kalibunan ay. Ha? Sir, kuha lang ninyo inyong motor, bi. Motor. Magpaabot lang ko din sa kilos Uban kalsada. lang namo. Ang angkas lang ka diretso. Ha? Dali, dayon! Ay, ko pinita! Kapag ka! Nga naman, kapag ka! Artihan ni Mas. Dali. Ibuy ako, panuway ka! Ay! Kapag sa gana. Dali! Nagtukan ko masokol niya! Panuwaya mo! Panagan ko! Inuko, tabangi taong ko! Tabangi taong ko! Hain ka ni bayana. Di mahimo nga layasan kong Dalia. Di mahimo. Oh, yun na. Si Dalia ka na. Oh! Dalia! Dali! Sakay! Pagdali na yun! Oh, ang buwang ay. Magpaligis din mo mayabagam, ha? Ha? Ali mo? Da! Lagpot lagi mo! O ikaw, unsan mo siguro na imong gibuhat, ha? Nganong naglayas-layas sa mga ka? Gusto nyo ka nga madayunan ang akong inahan nga to sa ospital, ha? Dalia! Oras na bubiya ko ni mo! Unsa? Unsan mo sining drama ni mo, ha? Wa na gyud kay kaluoy ni mama, ha? Naluwi ko ni Arnel! Mabubiya ko! Busa ihatod ko sa lungsod! O katong Ivon ang atong mga pag-asaw ato! Aron mahuman ang istorya! Si Ivon? Nag-away mo sa Ivon, unsa? Kinala mo lang sa ko sa mga kinabuhi, Arnel! Tungod kay... Tungod kayo sa... Sulti ko sa tinod nga no. Nganong mulayas man ka? Nganong nakahunaw na ka sa pagsibat, ha? Parehas gi ka sa imong kaluha na. Unsa man ka? Gusto ka mga bungit, ha? Sulti ko sa tinod. Kung nganong misibat ka, ha? Dalia? Unsa may nahitabo samtang didto ko sa ospital? Sulti ko! Dili na ta maglalis pa, Arnel! Ikapoy na ko! Bisan unsaon! Huwag ipadul nga nang... Huwag padul nga ng maayo kaya ito pa nag-uban! Basta, mapauli na ka sa amo! Dili ka mahimong pauli sa inyo. Ug naibaw ka na gyud kung ngano. Ang akong inahan, siya na lang ang una-una, ah. Pero mas may mahitabo sa mo inahan kung hindi ko mabiya sa mo kinabuhi, Arnel! May ebidensya na si Yvonne sa tinuod ka trabaho ni Lily! Unsa? May mga retrato nga gihato ng usa ka tawo kang Yvonne ganina. Retrato? Kung kinsang retrato? Kay Lily! Og laway kayo ang mga retrato. Unsa nga mga retrato? Retrato ni Lily nga kauban ng lain-lain lalaki sa ibabaw sa kama. Unsa? Huwag mo kanagi mong alas ni Yvonne karon. Alam mawa ko sa imo ginabuhi. Anel, dili mahimo makakita si mama nimo sa mga hulagway. Labi na karon nga naa siya sa ospital. Di ba? Nakahimo ana si Yvonne? Gusto siya siyang kipuhat, Anel. Ang lang ang mahibaw ka sa tinuod nga pagkatao sa imong tinuod nga uyab. Basta kinahanglan ato na tumanan si Yvonne siyang gusto. Kinahanglan mo biya na ko sa inyo kinabuhi. Anel, usay mo plano. Kinahanglang mahuman kini karong gabi una mismo. Anel! Anel! Ano may balik ka sa agi? Anel! Di na ko mabalik silang Yvonne! Dili na! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!